Ang Ginoo mao ang akong kahayag, manluluwas og tigpanalipod. Busa, wala ako'y angay kahanlukan. Sa higayon nga sulungon ako sa akong daotang mga kaaway aron patyon, madagma ug malub-og sila. Bisan pa og libutan ako sa daghang sundalo, dili ako mahadlok. Bisan pa og magira, musalig gihapon ako sa Dios. Usara ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, ug mao gayod kini ang akong gihandom pag-ayo. Nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibuok kong kinabuhi, ug didto makapamahlandong ako sa iyang kaayo, ug makapangayo sa iyang paggiya. Kay sa panahon sa katalagman, taguan niya ako, ug panalipdan diha sa iyang templo.